matabangan na to ang kalibutan, dili lang sila magtutok ni Hesus. Nga si Hesus ra gyud. Kay kanang Dios daghan ang lawas nga gisudlan. Kay kung atong istoryahon sa makadyot, sa panahon nga patay na si Josue, ang mga tao nagpakasala sa ilabihan. Ang mga tugon sa Dios ilang gisupa. Ang mga pagtulunan, kasuguan, mga tulumanon ilang gibiyaan. Tungod ni ana, gibaligya sila sa Dios sa hari sa Mesopotamia nga mao si Chusan Risatahim. 18 ka tuig silang ulipon sa Mesopotamia nga ang tanan nilang income sa Kanaan ilang gihatag dito ni Chusan Risatahim. Hangtod na sila na kaning nahimo na yung ginaog-daog kayo. Mao nga ang mga tao mituaw. Pagtuaw na, ang Diyos nagpatindog og usa ka manluluwas. Ang Diyos manluluwas, pero magpatindog siya og manluluwas. Basahon nato sa hukom size hukom 3:9 hangtod sa 10 atong basahon. Og sa diha nga ang mga anak sa Israel mintuaw ngadto kang Kristo. Pwede nga ngadto sa Dios o Kristo ay lang ng Jehova. Kay dili gyud tinuod nga ang ngalan sa Amahan Jehova. Kay how many times akong gi-confirm sa Ginoo kanang ngalan nga El Shaddai, Jehovah, Yahweh, Yeshua. Unsa pa toy mga ngalan ana. Kanang Ginoo negative yun. Di yun mo tubag. Kay walay ngalan kanang espiritu sa kalibutan. Espiritu ang espiritu gibuhatan naglawas sa tao. Mao nga di man mahimo ng tao nga tao ra walay ngalan. Unang mao dayon toy ngalan sa espiritu sa Dios sa tungalan sa tao. Basahon na to pagbalik. Og sa diha nga ang mga anak sa Israel mintuaw ngadto kang Kristo. Si Kristo nagpatindog og usa ka manluluwas. Nagpatindog siya og usa ka manluluwas sa mga anak sa Israel nga nagluwas kanila nga mao si Otoniel. Manluluwas dito si Otoniel. Kay si Otoniel man kanang gipatindog diha. Wala dili pwede nga atong limitahan ang kaalam sa Dios. Dili mahimo nga limitahan nato ang kagahom sa Dios. Ang anak nga lalaki ni Sinis, ang manghod nga lalaki ni Caleb, Jis. O ang espiritu ni Kristo mikunsad kaniya. Asa mikunsad? Kang Otoniel. O siya nagmaghuhukom sa Israel o siya miadto sa pagpakigubat o si Kristo nagtugyan kang Chusan Risatahim hari sa Mesopotamia ngadto sa iyang kamot o ang iyang kamot nakadaog batok kang Chusan Risatahim. Muna nga kung atong pagtuo diri sa kalibutan, i-focus ra nimo ni Hesus, magpiyaan ka aning kalibutan. Matabunan ang tao.
Munang pagkadaghan kay nato. Kita man kaning gisugo karon, kita man ang gatindog sa adlaw. Nga usa ka man nulunda ayang singgitan mo nang dili gid ni mahimo nga mamitaw na nga gibalik ikuglay. Kay kamo ra bang mga 12 nako, murag nalimot na mo, happy. Nag-busy na gid mo kayo karon. Nahibalo man ko ana nga ato nang gikinahanglan. Kay ako nagkinahanglan matatanan kay ningon man ang Ginoo didto wala nay gutom. Wala nay pagminatay. Ningon dahil sila. Wala nay gutom kay di naman ta mangaon. Hindi na gud kuno mangaon. Di na uhawon kay di na pud manginom og tubig kay di na uhawon. Kanya ang problema diha kay kanang ilang diagram nga mga taong naluwa o kanang naluwas ni sa kaslangit. Porma mga tao. Nabasa ka niya, wa mo. Katong video nga na si Jesus Christ isugat sa panganod, mao man ay nakaingon nga ang mga tao di na mahadlok mamatay. Nakawala. Ako to sa kuhaon pa, ako mo itong gisig. O, kani. Adirita kani. O, kana. O, i-video on. Ha, picture na. Katong datong video. O, o, gahalog na sila. O, dito sa langit, o, gahalog na. O. Kana nga doktrina. Dakong bakak kana nga doktrina. Na mahitabo man pero dili ni dito unahas bituon na tuwa dito na kita arinas kalibutan dili na dito sa mga bituon ug sudongan ninyo na sudonga mga tao man na manay panik nay dalunggan na ay mata walay nay atay walay tinae. Mosubot, saon man nimo ato silang padluingon. Og tao nga ni sa kaslangit nga walay dili ingon anak sa di kadruing. Di man sila kadruing nga dili gid apil ng naw. Ilong. Unya alang-alang man sa manaw, klaro man ang yang ilong naw, wa nay bukog. Wa nay unod, wa nay dugo. Na kumpleto. Entonces, tao di ay ang musa ka sa langit. Kanang mupuyo sa langit, mga tao nga. O kita ka na sa kalibutan. Lisod lang kayo tuuhan tungod sa kasing-kasing nga dautan. Huna-huna niya, saan pagkaluwas niya? Dautan god. Kung imong bali-balihon o basa ng Bible, sulungan maayo. Ang mga tambag sa Ginoo diha, kung imong ikinabuhi, maluwas ang tao. Kasi hinungdan nga, niabot kanindag kong kasakit, kamatay, kalisdanan, gipiyaan man nato ng Diyos. Karon, di ko mahadlok musulti nga ang tibuok Pilipinas, nibulag sa Diyos. Bisan pa nga ang Pilipinas, na puno sa naglain-laing matang sa relihiyon o baruganan, sikta, grupo. Pero nibulag sila sa Diyos. Kay walay tao nga nagtuman, bisan usa na lang kabo sa kabalauran tulumanon og mga sugo sa Diyos. Nalidag kong mga simbahan. Pero ang giatiman niya, ang halad o 10% nga di makuhaan mas mapay mo dako. Mao nga wala ay pakialam ang atong mga kaigsuonan sa dagan sa gobyerno sa Pilipinas. Bisan sa laing nasod, way pakialam. Ngano man, ang pastor, ang pare, ang ministro, ang giatiman, ang ilang simbahan, ang ilang kapunungan, nga di mo punhod ang halad. Pero wala sila ipaki sa lihok sa gobyerno, sa nasod.
Kita dili kay ingon ana. Dili kay kana may apil na sila. Kay mo man ay panalapi sa gobyerno sa Dios. Pero atong tutukan na kaning gobyerno sa Ginoo mahimong gobyerno sa tanang mga tao. Pero dili ni mahimo samtang ang mga pundok nagkabulag-bulag, magkabahin-bahin. Lain may mubarog dahil ni. May ngumadentong sa balista, kami na. May ngabutong katoliko, dili, wag mo'y labot, kami na. Mao nga, ang balaod sa langit, wala kaabot sa gobyerno sa tao. O tungod ni ana, ang tibuok Pilipinas nibiya sa Diyos. Kunya, o mubiya sa Diyos, atong basahon, kung mubiya sa Diyos ang mga tao, unsa may katumbas ani? Basahon nato sa Hosea Kapitulo 20, versikulo 24. Kung ang tao di ay biyaan sa Diyos, o kung ang tao mubiya sa Diyos, ang Diyos po mubiya sa tao, unya magbuhat pagid siya dautan batok nila. Muna yung nahitabo, ato basahon na? Hosea Kapitulo 20, versikulo 20. Hosea 24:20. Diara. Kung kamo mubiya kang Kristo o mualagad og laing mga Dios, siya mo talikod o magabuhat kaninyo sa dautan o magaot-ot kaninyo sa tapos nga siya makabuhat kaninyo og maayo. May lang tagbiyaan ta. Dili man. Inigtalikod sa Diyos, ang Diyos magbuhat og dautan. Muna na itaburon sa kalibutan. Atong sudoon og maayo. Unsay nakita na to sa Pilipinas. Ang Pilipinas halos na ninabulit og mga sikta. Nagkalailaing sikta diri. Nanapoy mo, Pangulo mo buwa na po. Pero wa gyud yung tao nakaabot sa Ginoo. Nganong wa makaabot? Tungod kay ang balaod sa Dios yatak-yatakan ra sa mga tao. Narakutob sa simbahan, wala kagawas. Nagani simbahan ron nga sa panahon sa balaod sa Dios, o ang meaning ana, ang balaod sa Dios nara sa simbahan. Pagawas wa na ilabot ang Dios dito. Mao nga ang atong buhat karon pagluwas aning tanan. Monay akong tahas. Kay nga mo gamay ni akong tahas nako kayo. Pero pasalamat lang ko kay na may Ginoo nga kauban sa akong sindi. Kanang 19, 17 usa ka manulunda nga nagtindog sa adlaw, kita man na nagsingi sa makusog na tingog. Unang atong gibalikan ni, di mahimo ang atong panimbahon, atong bilay. Karon moabot ni sa ubang dalunggan sa mga tao. Atong ikapahibalo nga ang manluluwas dili lang usa ang patindogon sa Dios, daghan. Si Otoniel gipatindog nga usa ka manluluwas. Mabasa nato sa Hukom 3:9. Jis. Unya sa diha nga ang mga anak sa Israel mingtuaw ngadto kang Kristo, si Kristo nagpatindog og usa ka manluluwas. Dili to manluluwas si Otoniel. Manluluwas. Mao nga kadtong tanang mga tao
nga maghuhukom sa Israel, manluluwas to sila. Kay dito ka ng Espiritu, misulod ka ng Espiritu sa Diyos. Basahon sa Gis. O ang Espiritu ni Kristo mikunsad kaniya. Dito ni Otoniel. Dili lang kay si Otoniel ra ang gikunsaran. Atong basahon sa hukom 6:34. Oh. Apan ang Espiritu ni Kristo mikunsad kang Gideon. Ang Espiritu ni Kristo mikunsad kang Gideon og iyang gipatingog ang usa ka trumpeta og ang abisir na hiusa pagtapok sunod kaniya. Ang atong gipangita diha nga kanang sudlan sa Espiritu sa Dios di lang usa. Daghan. Ni sulod ni Otoniel, ni sulod ni Gideon. Napad yun. Mabasa na to sa Hukom 11:29. Hukom 11:29. Unya ang Espiritu ni Kristo mikunsad kang Jipte. Pila na to? Kabuo. Ikatulo na si Jipte nga gikunsaran sa Espiritu sa Dios. Kung kanang Espiritu sa Dios ni sulod ni Jipte, si Jipte dili Dios. Dios si Jipte, Dios si Otoniel, Dios si Gideon, Dios si Jipte. Mo nang walay makapukan, makabuntok sila sa ilang mga kaaway, kay kanang Espiritu sa Dios ni puyo man sa ilang lawas. Sunod sa 14:6 sa hukom. Hukom 14:6. O ang Espiritu ni Kristo mikunsad kaniya sa dito ta sa kuan atras si gamay 5. Unya si Samson na niya milugsong o ang iyang amahan o ang iyang inahan ngadto sa Timna o nahiabot sa mga kaparasan sa Timna o aniya karon o sa kanatingan liyon mingulog batok kaniya. 6. Unya ang Espiritu ni Kristo mikunsad kaniya sa pagtamakusganon o iyang gigisi kini ingon nga daw siya nagagisi sa usap kanating kanding o siya walay dala nga bisan unsa sa iyang kamot apan wala niya suginli ang iyang amahan kung ang iyang inahan sa iyang gibuhat. Mikunsad ng Espiritu. Mo nang dili mahimo nga inyong atong tutukan si Jesus ra. Kay magbalhin-balhin ka ng Espiritu. Nibalhin di ka ni Otoniel, nibalhin dito ni Gideon, and dito ni Jipte, and dito ni Samson. Daghan pa kayo ni sulod ni David. Ang Espiritu ni sulod ni David, ang katapusan nga gisudlan si Jesus sa Israel. Moto'y katapusan gisudlan. Unya, gibalhin ang gingharian sa usa ka nasod nga adlaw. Atong istoryahon nga dili pa kani. Dili kay adlaw kana, dahil nga manulunda nagtindog sa adlaw, madruwig pug adlaw dako kayo. Tuapi manulunda sa tindog. Manulunda kuno to tao naon. Layo mo kinang adlaw, singgitan ni mga tao na diri siyutan mo yo. Kay ang buhat ana singgitan man ning mga tao. Dili na mao kay logical nga pagkaistorya. Kung imo nang hataga hunahuna nga literal nga adlaw, dili logical na nga adlaw. Pero kung gusto mo masayod sa tinuod nga tinuod, kay na may tinuod nga dili. Na may tinuod nga dili.
Napoy tinuod nga tinuod. Kanang tinuod yun nga tinuod. Kanang adlaw Pilipinas. Kay kung imong tan-awon kanang Malacañang luyo sa vice o sa presidente naginay bisti nga adlaw diha. Madto ka sa Senado naay dako kay adlaw dito sa ilang buwis. Kung imong tan-awon ang House of Representatives, tuwa po dito dako kay adlaw. Ayaw nagtutoki ng flag. Ang Pilipinas may tutoki. Kay kanang flag nagpaila lang na nga kaning Pilipinas adlaw sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Unya pagbasa sa Salmo, ang Diyos adlaw man. Basahon. Salmo 84:11. Kay si Kristo nga Dios mao ang adlaw ug ang taning si Kristo mohatag sa grasya ug himaya walay bisan usa nga maayo nga itungina niya niadtong mga naglakaw sa pagkamatarong. Kung mutuo ta o di ta mutuo, dili mo mutuo o mutuo, musultigi ko na kaning Pilipinas adlaw man o kanang Dios adlaw man sa tanang mga nasod kaning Pilipinas Dios ni siya. Mao nga anhe magsugod kanang gobyerno nga mga pari ang magdumala. Moabot gini, moabot kay gipakita kung Ginoo ani. Kadaghan ko ni gipakita. Makaingan ni ko nga lisod pero dili ay lisod. Mura lang tagi ko sa Ginoo kay doon na may time, proper time nga gihulat niya. Dili man kay pagsinggit na to. Murag puso. Pag-abri mong sirit na yun, Dinoy. Very sacrifice ni. Pero sacrifice is a key of success. Sakripisyo ni. Ultim sakripisyo ni. Kay kanang sugo, bugat kay na. Ultim bugata. Munang pagsinggit na to, ang atong singgit karon mao ang pag-unite, pagkusa sa tanang mga pundok. Ang Katoliko Romano, binuhat sila sa Diyos. Di na kinahanglan nga ato silang lalison. Di na kinahanglan nga supako ninyo kung sila maingon nga tinukod mi ni Kristo. Ayaw ninyong supaka kay sayop mo basta mo supak mo. Kay kanang Katoliko Romano, tinukod na ni Kristo. Ayaw na mo pag-ilabot nila. Kung maingon sila nga, kasimba man nagdisyos. Naisulat man, nga dili ka magkulit og larawan, ang gitugon ana, mao ang mga Hudyo. Nan kinaamay saan. Nga kung kamo mahimong dumuluong, dito sa yuta nga pagadadaan ninyo, mag-alagad kamo sa Diyos na binuhat sa kamay. Atong basahon, wala na. Wala na tay-tay. Alas 12 na gitatay. Na may tay. Ha? Ha? Naadiri. Ako na lang na. Subject. Medyo punta kayo na. Basta timan mutuo ta nga ang Katoliko Romano binuhat na sa Diyos. Mao nga kanang mga pari diha, mga manulunda na sila sa Diyos. Maingon man ang kanang mga Protestante. Magsugod sa Orthodox. Kay si Kristo may Diyos nila. Ang Orthodox.
Si Kristo man, padulong ni Martin Luther, paghangtod sa tanang-tanan, mga binuhat ka na ni Kristo, mga manulunda na silang tanan. Ug naa kanato og kanila ang paglaom nga kining kalibutan makagawas gikan sa daotang binuhatan. Unang undangon na nato, undangan ninyo kanang hagit-hagit, undangin na ninyo kay wala mo'y mapala ana masilutan pa mo Ginoo. Diri ra ta kutob ug daghang salamat sa nitong tanan.